Hello mga ka-LC! Okay, maghimot ta og vegetable burger. But before ta magsugod, katong naka-mobile nga naglisod og subscribe na atay tulo kadat sa ibabaw, i-click lang na siya and then open in YouTube aron maka-login mo sa inyong account. Then mugawas na din ang subscribe. Pwede na din mo maka-subscribe. I-click lang na siya. I-click ang bell and then all bell and don't forget to like or share. Okay, atong sugdan. Okay, primero is ang bun. So, ang atong bun is gamit nako is cabbage. Yes, cabbage. Igutad lang nako siya, no? Ginagmay ang sapati is talong. Igutad lang gihapon nako ginagmay. Okay, then ato ding panakot ang atchal, sibuyas bombay ug ahos. Okay, itlog dayon. Okay, ana ra siya, no? Ana ra ka simple. Okay, i-mix na nato. Duha ka itlog para sa cabbage and then make sure ugad jud inyong cabbage pag human ninyo hugas patulog yun. Kay nakasulay ko, wala jud siya lami ang resulta kung basa ang cabbage. Then kani dayon ang mold nga akong gigamit paporma sa atong bun. So para man ni siya sa itlog, no? Pwede gyapon ni siya para sa patty. And then, mag-preheat dayon ta og mantika. Kana daing silicone mold, online ako nang palit. Dugay na to siya. Pero karon murag naara ni siya sa mga Japan store. So, isa lang sa akong gibutang nga silicone mold, kay para dili magdasok diri sa kung cute kay nga kalha. So ma-deform man siya kung idasok na ko diha. Ako sa ning ipaluto ning isa nga murag firm na ang ilalom, aya na ko i-add ang ikaduha nga mold. Okay, ni bubbles na siya, no? Meaning murag firm na siguro ang ilalom ato ko nung iiro gamay be. Okay, so firm na. Manggukay ko kalha good. Kay katong na lapad-lapad o kalha diha. So, pwede nyo idungan ng upad kung 5. Okay. Sa nangutana aning silicone mold, no? Wala na ko na maligya kay bawal naman ang meet up karon. So, i-check lang ninyo online or sa Japan store na ana sila. Ambot ka sa grocery na abaka ni. Pero sa Japan store na ako nakita na yung mga kasi-kasi nga mold. Agoy, di jud kay igo ang gamay. Okay, good. So, tangtangon na day na to ang mold aron balihon na day na to ang bun. Okay, purma kaayo ang cabbage basta uga siya. Nakasulay jud ko kung dili nimo ipatulog tarong bati jud yang resulta. Mura ra kag nag-egg omelette. Okay, so ato nang balihon kay golden brown na ang ilalong. Firm kay siya. Basta make sure lang yun. Uga lang yun ang inyong cabbage. Kung pwede ibulag, yes. Pwede. Okay, good. Ato isang brown pa gamay. Kulang pa. Okay, pwede na ni. Isunod ang atong torta, talong torta patty. Okay. Then ang akong sekreto ani aside sa asin ug panakot is curry powder. Yes. Bisan mag patty ko kanang meat nga patty, na-adjure curry powder. Murag na-adjure siya something madala sa taste or sa smell. Then, thank you di ay kay Priscilla Repacking. Salamat kaayo Bubbles. Sila ang distributor diri sa Cagayan, no? So, check lang sa Facebook. Priscilla Repacking. Thank you Bubbles. O see, naapod sila'y wapa kaayo ang atong banana blossom.
Okay, let's proceed. So, butangan na to og itlog and then mix. Atong procedure ani same ra gihapon dayon sa atong cabbage patty. Cabbage bun. Actually, pareha ra ni sila patty pero naanad man tag na ajoy kong burger na ajoy bun sa ibabaw sa lubot, no? So, tawagon na to cabbage bun. And then, eggplant patty. Okay, same procedure lang gihapon. Ito lang gihapon siyang ibutang sa mold. Then, kung ibali-bali, kung golden brown na ang likod. And then, ana ra ka simple. Pwede sad ni siya no kung gamay ra inyong karne sa gula ninyong inaani para medyo madaghan inyong himuon. Okay, this is it. Nana luto na. Nana atong bun and then ang patty. Then nag-slice na pud ko og kamatis og pipino. Kung naamoy low carb nga cheese diha, pwede ninyo sagulan lettuce dayon or katong mayonnaise, cubing nga mayonnaise or homemade. Kung naamoy cheese mixture, wow, lagi. Naamoy cheese, make sure katong low carb gihapon niya cheese para sure jud okay. Mag picture taking man unta ko ani no pero murag gwapa kay siya tilawan be. Okay, ganina nag-andam ko daan og kay murag lami man jud kay ang burger ba. Nag-andam ko daan og LC lemonade, limoncito o gani limoncito dayon American lemon. Sa gulan day nag-equal gold. Kaayo siya. Spicy. More sa karne. Thank you for watching. Please subscribe and stay safe.